ako katulog. Sama kayo kasi gilak. Maglagot ko ang sige gilak niya ba? Hilom na. Na. Kung sa may gusto nimo. Ha? Kasi ingos-ingos lang. Sige. Di bagay ka mo hilom din ha. Anaon jud ta ka. Na. Mantay lang karon. Kasi sige amo gilak. Nang. Sige ingos-ingos pa jud. Hilom din na. Hilom na ba? Hilom na. No. Hilak paron. Anhaon na yun, tika. Na. Kana inyong balay, dali raman na sudlon ba? At tuloy ko agi sa inyong bintana. O di kaya dito sa inyong atop. Ha? Kadali rahan na pong kagod. Sama kay ka man. Kasi hirak kang ingos-ingos niya. Na. Anaw na kita ka. Na.